taas. Ang mga tapulan wala na nako giluwas. Siya ganahan ako pag-una, pero bila kakita ibigay na siya. Wana ka agunta kay wana daw ko'y kapariha. Ang kwarta na ko day unya na ta magtabi. O ang misyon diri dili ko ni ipangwakli. Focus ra ko sa kwarta, ang topic dili mausab. Hindi ko makakwarta dili na ka makausab. Unsa di ay purpose ato ang pagtungab. Kung ganahan ka